Kadakuan Cebu City Police Office, gagipanguluhan ni City Director Senior Superintendent Rina Garma, nakiktigom sa mga barangay kapitan o mga opisyalis. Adunay live update si Luan Merundina. May Bob, baguhay pa lang yun na human ang pagpahigayon sa programang Itugan Mo Kang CD sa Barangay. Kini ang unang hugna sa pagpahigayon sa naasong programa alang sa tuig 2019. Ug ang isyu sa suliran sa illegal nga drogas ang nagunang isyu nga ilang gituki. Base sa assessment sa Cebu City Police, padayong nagsaka ang demand sa illegal nga drogas. Gihimong basihan sa City Director ang mga kinilo nga illegal nga drogas nga nasakmit sa nagkadaiyang mga buy-bust operation. Subay niini iyang giawhag ang mga barangay officials nga mohimo og community-based rehab. Gidasig usab sa City Director ang mga opisyal sa barangay sa hugot nga pagpatuman sa curfew. Kini aron kalikayan ang pagsiaw sa bisyo ilabi na nga naglambigit sa mga minor de edad. Ang mga barangay officials usab sa ilang bahin mipadayag usab sa ilahang mga concerns ilabi na sa ilahang pagpatrolya matagabi. Numero 1 nilang concern nga unta maubanan sila og kapulisan nga kaila manggong nabantayan nga kung may presensya sa mga pulis sa ilahang pagpatrolya mas kahadlukan sila. Samtang karong hapon kining pagpahigayon sa Itugan Mo Kang CD sa barangay gilangkuban kini sa mga opisyal gikan sa 31 ka mga barangay ubos sa police stations 1 to 6. Mao ni sila ang anaa karon dinhi. Unya nagplano ang Cebu City Police nga office nga himuon na kini nga monthly nga kalihukan aron usab ang City Director adunay direct contact ngadto sa mga barangay officials ug makapadayag usab sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga concerns sa ilahang barangay. Ang kining maong programa Bob nga Itugan Mo Kang CD sa barangay gisugdan kini Agosto 2018 nya nahimo na kini nga monthly nga kalihukan. Ug so far Bob mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live update.